RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Mark, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong paghatag og review sa among gibakasyonan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, mamakasyon ta na. Samtang wapay klase ang mga bata. Okay ka, Ayuhan. Mangita ko dayon og kastehan na to, ha? Aron makabook ta dayon. Sige, Han. Wow! Kani, oh. Tanawahan, nice ang pool. Og nindot pa kaayo ang mga rooms nila. Tanawa, good? Wala. Bitaw, no? Ug napay park sa mga bata? Oo. Og sigurado yun nga malingaw ang mga bata din, he. Mao gyud. Tempa, pila ni? 5,600 per night? Okay rahan? Kumbati. Sige, sige. Mag-book ta dayon para nga makabakasyon na ta. Maligo ko, ma. Later na, anak, ha? Hay, magkaang ilang pool? Na siguro sloyo. Ato ta sa front desk na para nga mag-check-in na ta. Ha? Oh. Timpa. Han. Mo na imong gibok? Lahir mo nagis picture. Murag. Mao-mao man ang porma sa picture, han? Pero, dili ingon ani nga murag. Ay, maho kay nguk-uk. Ma, ligo na ko, ha? Sige, Han. Uban na lang sana ako sinudong sa pool. Ay, wala naman may pool, sir. Gipa-close naman. Ha? Nga nung ang nakabutang pagbuhok na mo, na malagi pool.
Wa to ma-update, sir. Unsa? Binuang sa ning ila. Mag-unsa man ta dinhi? Magsigal ang atong mata dinhi sa kwarto. Hasta ang ilang gibutang dito nga park para sa mga bata. Wa. Sagdilangan. Ato lang ang piyungan. Ugma, mo check out tayo ta. With breakfast pa lang atong gipili, di ba? Oo. Hala. Mauni? Mauni ilang breakfast? Itlog linungag og tosino ug usa ka rice. Grabe hag pagpangilad ani nila god. O di ni maayo. Muhatag tag bad review ni nilang resort. Huwag gid mi malipay sa among na-experience sa adto nga resort. Mao nga wa mi pagduha-duha nga muhatag og bad review bisan og wa pa mi maka-out sa maong resort. Pero wa ko kay bao nga nadi ang tagiya sa resort og nakig-istorya ni namo. Ug unya, Usab ning inyo, di mo maikog mohatag og bad review nga puro mga maayo og review ang gihatag sa mga tao dinhi. pero sir, di man gud mao ang among na-experience sa among gi-expect. Mahal pa kaya yung resort. Unya, mura ni makuha namo. Wa man lang mo'y pahimangno nga dili day updated ni nga post di ay. Pasensya. Medyo nalay problema sa resort maong wa may makahatag og maayo nga service. Pero sige lang, hatagan ta mo og voucher para makastay mo og balik dinhi. Once nga mabalik among pool. Padili na sir. Hindi na may balik din eh. Uy, diha di mo nga resort. Nakatrabaho mo ko diha. Mo ba? Oo. Ngil, at yan nagbatasan ng tig-iyaw eh. Mga ni pahawa ko. Pero ako ba? Nahibungan lang ko. Paano mga nindot mag-review ang iyong kining jatag sa mga tao nila? Eh da, kamera mo mga staff god iyang gisugo nga pabuhato na anang account. Nya, Oh. para muhataw nindot nga review para mailad ang mga tao. Kung mao na, i-post na ako ni sila sa Facebook. Han, niya may nagsigig text na ako. Ha? Isa man? Ang tagiya siguro ni ay. Kay matod pa diri ay nga kung dili i-take down ang post o kung dili na tuusbon ang bati nga review sa ilang resort, bantay ng kunuta, ikiha kunuta nila. O kung musukol kunuta, ipapangita kunuta niya sa iyang mga tao. Usa? Bisan og napay mga hulga sa among pamilya, wa na ko i-delete ang post kay dili ko gusto nga makapangilad pa siya og lain. Mao nga nagkahuna-huna ko nga mubuhat na lang og aksyon. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makihab ako tungod sa akong pag-post about nila? Oh, tinuod. Negative akong istorya dito pero puro mga tinuod. Ikadong pangutana. Wa magpaila sa akong asawa ang mitex niya. Pero, wa milaing duda. Ang tag-iya gyud sa maong resort ang namahad namo.
Pwede ba nako siya nga ipablatter? O himuon akong ebidensya ang maong text? Ikatulo pangutana. Pagpangilag gyud ay kuno'y binuhatan ining tag-iya sa maong resort. O gusto nako sila nga isumbong sa ilang gibuhat. Asa na sila pwedeng i-report? Ikaupat og katapusan. Gusto nako nga unahan og kiha ang tag-iya sa resort. Unsa may kaso nga pwede nakong ipasakan niya? Kay nang hulga arba siya nga ipapangita mi niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mark. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today akong tingog ako Attorney Elaine to the rescue and at your service ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal personal mga problema nato sa ato ang mga emotional nga issues no mga suking tigpaminaw ato ang karelasyon ato ang kapikas sa atong crush atong gipanguyaban no sa ato ang abi nato nga naa tay relasyon mga exclusively dating unya way klaro unya napamabdosan ta unsa ba or gibiyaan ta unsa mga sitwasyon din ha ug unsa man ganin na imong kahimtang nga naginahanglan og kaalam sa balaod ayaw pagduha-duha kaning atong programa wala ra ni dili ra ni siya para malingaw mos drama ang atong tumong ani is makat-on mo ug makasabot mo sa balaod sa simple nga pamaagi ug malamdagan mo no sa inyong mga pangutanag problemang gisagubang sa kinabuhi. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga naminaw karong adlaw? Labi na sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, walay sipyat, no? Thankful kaayo me nga naamo sa amo ang station, nag-tune in ug asa man gani mo. Please, no? Continue to like and follow us on Facebook, no? Naame lain-lain nga ways nga mapaminaw ninyo dili lang sa radyo but also sa YouTube ug sa Facebook. From Castro wa man ko kibaw kung sa yan tinuod panganoy pero ni private message ni siya. Hi attorney, naminaw minimo ron sa radyo. Hehehe. Now in Mindanao, specifically Iligan City. Salamat sa encouragement on air regarding the bar exams. Thank you kaayo no nga naminaw ka. Ako usa ka abogada, ako usa ka magtutudlo ug Assistant Dean sa University of San Jose Recoleto School of Law. Sukad pa sa panahon ni Pasarko, 20 katuig na kong abogada, 20 katuig na sagong nagtudlo, 20 katuig na kong nagtabang sa mga estudyante nga makabot ang ilahang pangandoy nga maabogado. Busa, for those years, nakakita ko og lain-lain nga mga challenges nga giatubang o gisagubang sa mga law students nato. And through all of those, nakakita yun ko nga ang katong mo pursige, bahalag sakit, bahala og lisod, magmalampuson gyud. No? This is not just sugarcoating katong akong gisulti sa una, and I will keep saying this nga never give up on your dreams. Dili lang sa pagkaabogado, no? Maski in anything. Kay ang mubangon, mubarog, mamaphat, no? Nya mo hapit pag yung pagwapa, no? Maugyoy magmalampuson, maabot gyud sa iyang destinasyon, makakabot gyud sa iyahang pangandoy. So muna, no? Laban lang gyud ta always, guys, diba? And thank you kaayo for your message. Thank you kaayo nga naminaw ka. Letter sender nato karong adlaw si Mark, no? Si Mark ning suwat ni nato pinaagi sa kiniyang Akong Suliran official writers page. 30 years old, di siya magpasulti sa iyahang address, atong respetaran ug ang iyahang pangutana naaman guni sila nagbakasyon ni sila unya naghatag sila og review, no? Kay of course mahal pud baya 5,600 per night, no? Unya ni book sila unya
pagtanaw nila, naskaman sila, lahi sa picture. Di maayo niya, daghan kaayog ok-ok ko niya, baho pagyud ko no. No, suwa sila nalipay sa ilahang experience, so nagatag sila bad review. No? Nga, bas maski kung nagwa pa sila ka-out nga to sa resort, nisulti na sila nga, bati, pero, ang tag-iya na hurt siguro nakigstorya nila, no? So of course gihulga sila, ilang ipa-delete ang post niya, wa niya gi-delete. Ang iyang pangutana mauni, makiha ba ko tungod sa akong pag-post about nila? Oo, negative akong gistorya dito pero maumay tinuod. Wa ko kakita actually sa imuhang post, no? Pero kung factual lang nga experience based on customer satisfaction or dissatisfaction, I think dili ra pug ka madaot labi na og ang facility itself, no, ang imuhang gipasabot. Pero I will be honest with you, no, Mark, ug sa mga naminaw nato karon, kung online booking manggod usahay naman ay mga reviews, no, nga dili. Pero if it's a matter also, depende gud siya. Although I'll be honest, dapat thin line siguro on damages and libel nga pwede nimo kuan kay usay naman na rate or review us, no, kung inana nimo pagka diha nimo nga portion gibutang ang imong review, dili gyud na siya kay you have to give an honest kuan man kung makabutan na rate or review us na sa kanang mga Agoda, booking.com, TripAdvisor, how was your experience, dito na nimo gibutang, dili gyud. Di gyud kay nangutana man sila nimo, imo man ng opinion. Pero kung pananglitan ang method nimo was in your personal page, maingon jud ko magdepende siya giunsa nimo pagsuwat o kung unsa pud ka factual ang imuhang pagpost. Pero usually dili man kaayo kay it's part of commentary, free speech ug pagsulti nato about customer satisfaction, no? So borderline pero I will say nga no, no? Nga di ka makiha o makiha man gani ka nailaban. Okay? Ikaduhang pangutana, wala magpaila sa akong asawa ang ni-text niya, pero wa may laing duda. Ang tag-iya ra gyud sa maong resort ang damahad namo. Pwede ba nako siya mapablatter ana ug himuon na kong ebidensya ang maong text? Okay. Pwede, pero I don't think that would be a basis nga makakihata because for criminal cases kay wa man tay reasonable certainty, no, of conviction dihang dapita kay wa man tay proof ug ebidensya nga siya. O gusto ka pwede man ta makapacheck na ron kay di ba ang mga SIM i-register naman na, no, so pwede na to ipakreklamo usa sa NTC to check kung kang kinsa to registered ang phone, i-blatter sa para na kay basis to determine kang kinsa to nakarehistro ang telepono or ang SIM card. Yeah. Ikatulong pangutana, pagpangilad yun di ay kuno'y binuhatan aning tag-iya sa maong resort. O gusto na ko silang isumbong silang gibuhat. Asas na sila pwede i-report. Now, I don't know if the resort is registered with the Department of Tourism. So, pwede na nimo i-report ito kung accredited sila. Or, pwede nimo i-report ngadto sa city or municipality kung asa sila ni belong para ma-revoke ang ilahang business permit. Or, kung wa sila business permit, samot, haros, mas mareklamo pa nimo sila. Kaduha, pwede po nimo silang ireklamo sa DTI or even sa BIR o wa man gani mo isuhig resibo niya nagnegosyo sila, no? Daghang forum by which pwede na nimo sila mareklamo sa ilahang pagbuhat. Pwede po nimo silang i-report actually sa Facebook, no, kay para or asa na nga online platform na nimo sila nakitaan niya imong ingnon nga nangilad sila para makamatngon pod kung kinsay mga ni-endorse nila to see nga di na sila pwede kay madaot man pud to kung kinsa og naa man gani, no? Ikaupat o katapusang pangutana, gusto ko nga unhan og giha ang tag-iya sa resort. Unsay kaso nga pwede na kong ipasaka niya kay nanghulga siya nga ipapangita mi niya ngigara pwede ra gyud kung kaila ka pwede ra gyud, no, kay kung fraud to nailad mo then pwede other forms of deceit, no? So ayaw mo ka problema ana pero better siguro nga makuha gyud og matan-aw sa usa ka abogado ang mga papilis sa inyong pag-book, no, og mga proof og other documents kay para basi nailain pwede makiha didto.
Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.